Unsa man ka? Ano nagbuga-buga man ka na malabtikan na imong nang maguba ni imong kagwapa? Saan giragot ko? Gusto juga makatuon. Ano tudluan na tikay mo nanar na pagwagunitin nimo nagtarong dira. Dapat dira imuan na siyang i-trust to nga sige. Pundak. Di buka. Wah. Sura man didiri. Wag ingnan bitaw tika lisod kayo nang magbuga dira dapat manggod. Dili la ka magbuga-buga. Kay ikaw man akong bugaonon. Ano ko kay Bobby? Gusto ka makibalo? Ay sus, manggod nimo baby girl. Uy sa mga ingon ani ka gwapa, di na kailangan patrabahoon sa balay. Ipundor na sa kwarto. Anong ipundor mo ko nimo sa kwarto? Ipundo ka sa kwarto? Alangan siyempre tudluan puti kag lahi nga binugaan na. Buah! Lahi, naging ija ba? Kasi nakalahi nga. Mao man gid dapat ng trabaho sa mga babae. Oy, kini, kay manok na ni, mo ni ang trabaho sa kong daddy. Paderino, anak! Oh, mami, namalagi ka diri. Anak? Ikaw ko pangutan o nga nagkamang-kamang ka diri. Nung sundog, ragani ko trabaho ni daddy. Speaking of daddy, asay mong daddy? Taraw, nagbuga sila tita. Anak, kinumdum ka sa una. Ako pa ginabuga sa imong daddy. Sheesh! Mami! Kabalo ka, anak? Sakit pa sa akong dugan nga nalayo ka. Pero okay ra. At least makaigat-igat imong mami. Dili ni mo awayon tong bagong nga mami. Mga gani akong kuportahon, nak. Pangutan-on ako imong daddy ko kasi gwapa sa mundo, ha? Ang original ni mga mami? Or ang imong impostor na mami? Go, mami! Ipaglaban na imong sarili ni mo. Bibigyan mo ato nito sa kwarto taki para lahi nga binughayang tudlo na ko si Mami. Tara. Mr. Lam. Alay, dire. Ano naman siya dire? Excuse me, day. Di ko mangitag samok. Naalong kay pa-confirm ka, Mr. Lam. Saan naman po na mo ipa-confirm, Maricar? Pangutan unanti ka. Kung kinsay mas gwapa sa mundo, ha? Kailangan pa din na ipangutan na. Siyempre, nangutaan ako. Kung nangita kag pink-pink ug aping, bula na niya kuha! Ganda mo sa piling pachihaw. Unsa man ka, Maricar? Mangita na po kag samok. Ako na biyang gidawat atong anak nga si Perino nga. Maghasik na po ka diri, ah. Mr. Lam. Ako lang gustong klarohon ba? Kung gusto kag flower na si Nina, flower po do. O lagi, Maricar. Flower man ni siya, pero ikaw man ang bubuyog. Pagkali ko ka, oy! Kung gusto mo kag legit na pink, Mr. Lam, pink kanya kuha. Ito, balay mo na sa putsukan. Man kahin na ng Mr. Lam, para di na magsinamok na to. Ali na ko diri abi, ali diri abi. Kung gusto jud mo comparison sa inyong duha, ali tapat diri abi. Dabi. Muntik ka may wa man kayo nagkalayo sa inyong duha. Pariha man mo itsurahan, pariha man mo gwapa. Hamis puti puti-piti. Ang aping nagpingping, ang aping nagpula-pula. Pero Maricar, pasayloan lang jud ko og si Clytie akong pilion ha. Ano man, hindi mo ko gusto makaasawa gud og mas bangason pa sa kuha. Mas dako pa og bukton sa kuha. Mas balibuon pa jud og tiil sa kuha. Balbon ug tiil kay hair extension man na. O lagi hair extension na pero ang labaw sa tanan, Maricar. Dili pa riyan ako dakong tiyan. Pasensya kayo, Maricar, og si Clytie jud akong pilion. Hindi ako og tiyan karon kay naburos man ko, Mr. Lam. Naburas na pud ka. Una niya mong liwat ni Chawi. Magmahal ka, Mr. Lam. Inig anak na po, mapasiksik og balik. Maricar, ali na bi. Gitawag na ko ni Bibi. Grabe si Maricar kabigat la. Bag-or gyud nakaanak na pabuntis na pud.